Husto ba kaniya akong gibuhat? Murag ako'y nauwaw sa kong kagalingon. Gibati sad na ko ang kaluoy. Pero ang saan kumang nga, di man gina ko matuon. Kani akong kahasol karon, bahin magunay sa kong textmate. Nga akong gipasaligan para, pero way laong ba? Mamungunay ang dagan sa mga pangitabo. Merry Christmas, Daddy! Merry Christmas, Daddy! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas, Daddy! Daddy! Merry Christmas gift to you. Iyo, doon na gid iho, doon na gid. Doon kay pinaskuhan gikan ako. Tinood ka, Dad? Of course, iho. Ikaw na good na. Niya, Wow! Cellphone! Sana. Salamat ha, Dad! Okay, happy ka ba, iho? Oh, Dad, happy ko. Happy as in happy Mart. Oh, mantidhos. Binuan, ha? Ginagmayar ko, Dad. Nagbay good. Nag-arang naman juga. Mga gina, iho. Ah. Buhay lang good. Kikpa mo ko, ana. Doon naman sa niya Daddy, tinoray kaging radio man. Ako, malingaw na ko ni Dad. Dagan kayo mga games ba? Unsay akong number, Dad? Unsay akong number, Dad? Tanawa lang diha. Magpatudlo niya ko ni mo, Dad, ha? Sa unsa man, Jerry Boy. Asa ang goggles, aning Facebook, mga kantang karaan. Na sa YouTube. Okay, Dad. Oo. Gusto ko That's na- Google. Goggle, gusto ko mga friends, Daddy. Ala, panawag diha. Aha, 500 akong load. Doon ganing horot. Karon manawag na ko. Si Junbert, may unahan akong tawag. Okay na na. Hello? Hello, Sad. Si Junbert, eh? Okay, sorry, ha? Who's in the line, please? Giso. Oy, di ko katagaan. Bago mo ning tingo ka. Si Jericho, Junbert. Jerry! Oh. Oy, radio man, Jerry! Dili, handsome man. Ah. Si Jericho. Oy, Jer! May cellphone na day karon, Jer? Oh, Junbert, pero ay nagdoble ako nga, ha? Jerry lang. Sige, okay, Oh. Jer. Oh. Usay mo tuyo, Jer, ha? Merry Christmas, Jer. Same to you, Merry Christmas, Sad. Usay mo tuyo, Jer. Magig-textmate lang ko nimo. Oh, okay, friend na to. Imo ni number, no? Oo, oy, mao ni mo itawagan ako, gini. Okay, Junbert. Sige, bye. Hello, is this Mr. Ricaport? Yes, who's calling, please? Giso, it's me, the man from Ipanema. Knock, knock. Who's there? George. Giorgio. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Jerry boy! Oh. Ikaw, ne? Yes, Ricaport. Oh! May cellphone na day ka. Yes. Ay, gusto ko mag-textmate ni mo, Ricaport. Oh, sure, why not? Ano saan mo number? Ni-dial na ka. Pinatakal to nga ko, eh. Ikaw sa diya, eh. Basta mao ni. Ah. Pero yun, murag excited kay ka doon na kay cellphone na. Mag-textmate ko kang kuan, nag-illustre. Puyo ay, marami ang kinubuhi ni mo. Ano mo diya, eh? Dili ka tubagon. Sige, mangital kong lain ka textmate. Jerry boy, hindi ka na niya akong blind date sa Christmas party na ako. Ano ba, hindi ba nga? Magkaila naman ta. Mananaw tag live show, Jer. Okay, ito tas chika ko, eh. Chika, karami ana eh. Manood lang taog ba? Ay, lari ka port kay kuyaw. O si Kuyaw? Kuyaw, mabayot ka. Ayun ka na! Okay, bye. Kinsa pang gay tawagan ako para ako ika-textmate. Yo, Jerry. Yes, Dad. Ay, spooting man, ha? Dad, Doon ako date. Dad, ay kung ina nga nagrusas ka na. Iho, nagpitik pa nga akong kasing-kasing, iho. Mo nga. Pero, Dad, doon na ba babae nga naibog ni mo, ha? Ikayo, sa mga gibatian kas naong nako, ha? Okay naman, Dad. Kay para nako, wala batig naon natin yung kalibutan, ha? Kay bisag unsa ka bati si mong naong, Daddy, pero gwapo ka gyud sa mga mata sa Diyos. Uy, mo ba? Pero sorry lang, Dad, kay dili ko Diyos. Ay. Sungay ka, boss. Sungay ka, ba? Nalala mo lang ka na ko, ha? Ikaw lang nito, bay. Ay, lakabalaka, Dad. May kabuot na ko. Si Pata, gini mo, eh. Tugida. Mao nga ba, parehas ka niya sa kartista nga namatay sod sa iyong balay. Ano namatay man, Dad? Nalubos, batab. Ay, lakabalaka, Dad. Kaya wa matay batab. Ay, bulong ka, mau, bulong.
Samtang dira ko sa bahay, nagkalingaw ko og patakag dial ba para makatextmate lang ko sa kong bag mo cellphone. Kinsa may kong tawag ko, no? Para matextmate ako. Ayun na pa. Ay gusto, ang mga piniliso sa PDRC. Kaya doon na naman sila yung mga cellphone. Makalusot manggid, bisag may gwardya. Dial ko pinataka, ha? Ha? Eh, ka mga drug lord ng mga nanan na priso. Di lang eh. Kalingaw lang ko. Aras YouTube. YouTube. Ayun na. Unsa man eh? Kanta man eh. Niya sa YouTube. Kanta. Christmas sa usa ka binilanggo. Ay, pislito na ko. Paminaon na ko ang kanta. Kalingaw, yun kay Pasko na maron. Nga, tos preswar ang nagkanta. Naminaw ko. Sana kauban ko pa ang mahal na akong ginikanan. Inig abot sa Pasko, malipay yun, malipay silang tanan. Si tatay ug nanay ay wa man di ay sila malipay. Akong gipangutana nga ano unsa man ang hinungdan. Mutubag si tatay, dako gayud among pagmahay. Sa imong nga pagpuga, kaming duha ay nabalaka. Maayo pa undo sa bilangguan, kalang mo puyo. Nagmahalang palito nun, maayo pagbilanggun. Kung mahimo undo, dinikas bilangguan, dinhi libre ang tanan. Guardiado pang Pinoyanan, kami sinanay nimo. Kung mahimo, ikuyog na lang. Impas ang tanang utang, ug Merry Christmas na lang. Ayaw kadlo pundo, sa bilangguan daghan ug tuko. Sayon ra ng pamatyon, sa kong purol, isog ug baho. Ug dilim mamatay, napay panti sa imong nanay. O sana ka tuig nga way laba, baho na kayong patay. Merry Christmas na lang sa mga taong dagkugtiyan. Tihik kayong muhatag, kundi mo ng dahigunan. Mayoralan unta sila ugabaan, muhubag ilang lubot, hubag nga way tanan. Maklingaw sining kantada na sa YouTube. Gimorder ang original. Kinsa kaya nagkanta ini? Sagdi na lang. Aris ako sa goggles. Kay murag up to date kay ning balita sa mga goggles. Murag kay ng internet da. Pero okay na lang kay wifi. Ay, may balita. Uy, kay posible ng balita. Impossible yung kayo. Auto na imong bao. Cartons turtle. Imposible yung balita. Ay, mga itataglaing balita. Uy, radio man man eh. News. Sa latest survey, nagpabiling number 1 ang DYHP. Ay, official number 1. Aras ako sa Facebook. Natili dagang retrato sa Facebook. Uy, nara. Uy, yun na. Unsa niya sa Facebook? Usak ero ng anak ko giring. Ngayon sa ilang anak ero ring. Pagkamaw gini. Insam kayo nagposta ni. Wala lain. Wala lingaw. Managhapit ng baterilo da. Ay charge ko na ni. Uy, ibagti man. Kinsa man ka ni. Yun na, tabagol lang ako. Hello? Hello, eh. Ano di ka ba mo tingog? Tawag-tawag ka, niya di ka tingog. Hello? Wow, ka-sweet. Hello, Sad. What can I do for you that you cannot do for me? Happy Martini? Ah. Nakapay-stock nga panyawan liniment oil? Sigol-sagol ba niyo, ma'am? Happy birthday, t-shirt unta. Wala sila balagi ang Genetox. Wrong number, sad ka, ma'am. Unsa dining na dial na ko? Residence ni ma'am, sa mga lim.
Ila din yung Dr. Picking Lim? Dili sad, ilan yung Mr. Kwan, Telesporolim. Ay, sorry ha. Oh. Nag-dial na inako. Oh. Sige, sorry kaayo. Nakadisturbo ko nimo. Waman sa ni Kwan. Ano sa ko ilingaw, ma'am. Inom lang ko kape. MR coffee imong giinom no. Naabot kit ang baho diri. Grabe naman sa mo, eh. Lahak kaayo no. Sige Ay. ha, sorry. Kanit lang, miss, kanit. Ay, nagsulti na kita, may mabag ka ng mag-ilailaw na ta? Ikaw, kinsa man ka? Si Jericho, Jerry Lim. Mistiso Insik ka? Gamay. Ikaw sa miss, kinsam sa imungan. Joanne de los Reyes. Parinti ka yung GBR? Kinsa na siya? Kailana niya. Ay, sagdin lang. Sige Oh. ha, kinagdali ko. Gitawag na ko. Yun na, Joan. Textmate ata, ha? Classmate? Dili, classmate, textmate. Ikaw good, Jer. Nindutan mo yung chapters, eh. Klaro kayo. Dalag ka pa? Nagkatag-an gid ka. Wag ka kapuya. Wa pa, uy. Mm. Dili mo sugot akong mami og daddy nga maguyab-uyab. Alay, sa kong daddy. Gusto sa kong daddy. Nga doon ako yung makauyab na ko. Pangita dayon. Ikaw na ba lang? Ay, kagilok Ay, ko. kaigat. Sige, ay. Ay. Sige. Sige, Jer, kay gitawag na ko ha. Sige, Joan, kay naglubat na sad ko. Bye. Bye, Sad. Ay. Bye. Oh, sungay ka pa. Joy to the world, the Lord has come. Ay, Uy! Ay, iyo! Jerry. Iyo, Yes, Jerry. Dad. Yes, Dad. Lipayon man. happy as in happy mark yun, Dad. Apply na. Pino ano ka ba, Jerry? Ano mga... Saan mo ka nakahikap kang itis, ha? Baboy? Wow, nalingaw lang ko doon. I was very much amused. Wow! Uy, gano'n man iyo, ha? May bago na kong ka-textmate, Daddy. Ug salamat sa mong gihatag na cellphone, ha? Ya, mata, Oh. text-mate, ha? O, Text-mate, no? Og na telepon, ha? Punpal. Pero og cellphone, ang tawag na textmate man. Ha? O, eskwelahan? Classmate. O, prisuhan? Inmate. O, hipis polis? Chipmate. Oh, mabuang pa yun. Ako. Ay! Ah. Kay textmate labi na ako si Joan, magsige lamig tawaganay sa mong cellphone. Makalingaw nga ikasulti si Joan kay igato ng gamay. O sa diyan doon na sa igayon nga nagkasulti ni, hello, Joan! Kita ba ta? Sige mo lang tag-istorya oy, din cellphone. Hello, ha? Sige, ikaw. Okay naman ko ba? Kinida. Sige, magkita ta. Asa man? Ikaw, asang gusto ni mo, ha? Sa atbang lang sa Happy Mart. Sige, dihalan tod. Nakatultol man ko, pero unsa man ako pag-ilanin mo? Magsulob kog maong nga pants, nya mag-blouse kog yellow. Sakop di ka sa Dilawan? Ikaw di ay, Ay, pinipilaban, oy. walo di ay ka? Si Walhon. Wa may gihurar, di man tuo, di ba wa? Oo, mau bitaw. Pero energetic sad ka. Ihibaw di ka? Bitaw, uy. Unsaan bitaw na ko sa pag-ilani mo, Jer? Kuan, kining maong sada akong pants, pero green akong t-shirt, green. Imo green, Oh. ako yellow. Sana kong ilhon. Imong buhok, Mupo ra, kungon o gamay. niya ang profile si mong naong. Murag si Janelan Mercado. Mo ba? Ikaw, Sad, unsa may porma sa imong now. Murag si Derek Ramsey. Wow, my type. Maskulado sa di ay ka. Of course, finalist ko sa Mr. Cebu. O Canada, perfect combination kiti. Sige, magkita ta ugma ha at bang sa Happy Mart ha. Okay, mga alas 3 hapon, ha? Approve. Ulit to, Park. Oh, duwag lang na kamong t-shirt mo gida. Usa green. Mo ni ako isulob ang usa orange reserva. Oh, mao ba? Ibilin ko lang ni sa my GP. Gawa pa mo ka na ba yan ah? Mura ko rin siya si Jeneline Mercado. Oh, patsada kayo! Tara, alas 3 na ba magkita? Let's go! Dini ka lang sa kanan, ha? Lantaw-lantaw lang ako, diri. Klaro lang ako, unsay dagway aning bayana, ha? Okay, may problema. Paabot lang ko dire. Okay, karon. Uy, mugin bayana. Maong o gilo ang blouse. Mugin na siya. Kabati og naong. Piya nga og ilong. Di man nagpista. Nagsigilingi ah. Nangita ka na nako. No, dili ko. Oh, ilis naman sa ganang t-shirt ka orange, ha? Nakita na nako ang babae part. Di ba daoy piya nga kikilong. Unya, mag-ilis ko. Oo niya. Ay, dulo na nako. Pag-isultihan ako.
Day. May gipangita ka, day? Oh, doon na akong ka-textmate. Karon ang orasang among sabot, yawa man mo to nga. Uy, mao ba? Yun na, di ba to ikaw? Usa? Di ba to ikaw? Dili, oy! Di ba ang inyong sabot, green ang iyong isulob? Orange ba niya akong t-shirt? Isa? Di dito ako, day. Basta mo rin may bawa ko nga, green ang iyong isulob. Oh, orange ba niya ako? Di ka na, day, oy. Mura man hinuog na guilty ko atong kalaki, ha? Haskang luuyan ako sa babae nga nabiktima sa kong kabuang. Di ka ko gabaan ang kalaki, ha? Kuyawan sa ko, oy. Narabay gaba, bibiyon sa manong kami pasultihon. Jerry. Okay? Okay? Si Jerry, yatong sender. Jerry. Di ni Jerry Guardo. Ah. Si Jerry, doon na ni siya ka-textmate, kay bago lagi cellphone. Nagsabo sila nga mag-abot. Ang iyang ka-textmate yung iyang solob, yellow. Ang iyang ka-Jerry, green. Pero gada siyang reserba nga orange. Tanaw na, gahawat ng babae, batay pa kay naong. Yan na kakilong. Gailis na siya. Oh, gailis siya, gahawat siya. Pero nanoon sa babae, yung giduol sa day, doon na kayo ipagkita sa, akong ka-textmate, mag-abot me. Ningon ng babae, dili ba to ikaw sa dili? Green mo tayo sa loob, yung orange na nga ako. Yellow. Naibaw na siya. Oo. May yung babae, hibaw lagi ka. Nag-guilty na siya, kanaluoy siya. Lain sa guilty siya. tinuod, oy. Oo. Pero abi ni mo, deep gina ka, kuan ka na bitang magkuan mo, magkuan na mo, kitaay na mo, imura mga kuan baron, phone pal baron o isa, ina na ka textmate, dili biya na tanan nga, makauyon ka. Nena ba hinana nga? Nindot kay tingog. Oh, nya, Labi, bati di ay sa punpal, sauna. personal. Nindot kay tingog, yung tanong mo, tingog ruminindot eh. Siyem discourage ka. Muna hindi na maayo inana. Dili, Para na dili, ko, dili, mga dili. dili may kay inanagod niya mo kuana ka pariato niya nga nag-ilis niya nagkuan nga dili wa na magpaila batik isang tanan no. Sa una ka na, Mo ba na kani ato uso ba na kani ato? pun pala, ihanap ako mga dito sa Manila, makita ko sa Quiapo, ato siya, o sa isulob, yellow, mo, muni. Wala niya tumanay yung isulob, pagkatanaw niya dito na ko ang laki nga, yellow. Nga yellow. Oo, siya nga, uy, kilo ko muli, tsura. Agi ko siya, uli ko sa dayon, mo to, nitawag, pakaugma siya, wala niya kanya ato siya, dito mong ko. Asan siya? Ikaw itong nag-yellow, no? Ako ito tinagay sa tubangan. Lain na. Usap sa di ba? Ako ka na mag-ilis yun na. Dili kanang magkuan mo ba magatubangan na mo magkita na mo imong amiga nga pa makita imong friend pa ka textmate ba nimo. Nya bati dig na ang gato nimo. Ulo ka Saan? nag-ilis yun na lagi. Oh, nagilig sa sinila. Kapait, ano sa doon, kato sa babae, makita, nag-ilis sa tuksdina. Sa pagkita ninyo, anak laki ha. Humana ko anak nga. Maro. Akong amiga pa, di ba si Pami, na si Ipon Pal, niya makita sila frente, usumenya. Karon mauwaw ba siya no siya ikaw lay ko ang presby ikaw lay atubi no amo imo nang kuan siya di mauwaw kuy pero kuy ko nimo pero ikay paila ikay paila ni ana ba dili sagot sa ko gwapo ra ba Ay, kan wala, sagot natin. kami nagkakita Ano sa date? kami nagkausap bayo Dili mayong tularan. gwapo man Pero nainomdom mo lang, girl, katong nagdrama ta dito sa Mindanao, dito sa kuwa ko masayop sa Arakan, nananghid ko sa mayor kung layo ba ng lugar. Oh, layo ba ng lugaran ng Arakan o kutong Arakan, layo kayo? matalam. Layo ba layo kayo nas tanan. Davao na board, katabato ng Arakan. Di mo ko textmate nga Muslim. Oh, kumusta kanya Omar Batig diya sa Matalam. Oh, kanang giistorya gyud ni mayor nga akong textmate ban kay nanawag man ako atol dito nag-meet balay sa mayor. Nga giistorya siya nga ana be istorya ko ana. Layo di kuno kaayo. Muto ni ana sila muto nagkita gyud ni atulan
Uya, magdrama naman ta paggabi, mag-variety ta paggabi, ingon siya nga, umutan na pa sila, layo na kawat na sila kasakyan. Aha. Muto nga, gitagaan na ko sila pamiliti sa bihire nga, makauli sila, basta ka nagkita may bisag kadiyo kayo. Motan gyud ka. Nya. Gadalagod sila mga papilis, police clearance, kung Nga naman. Ako magipakayuan, kay bibudangan pa lang ako. Day. Kadalasag si Dula, kay dug close naman kami sa kanang cellphone Di. nga nasayo pero ako pag-dial. So kumusta ko mo diyan sa Matalam, no? Omar Batik and family, nawangin mo number man, di na ko kakontak. Sige, Lisa, ka date po na Ate Pres, bati sang daw. Nya. Pero nagwapa man, inig sulimbad sa batak. Hi. Kasi sulimban si mata abo ang Ano ang kabuhi? Hanggang na. Kita ka tulog mo bata to. Ano ko? Inig sulimbad ko sa batak ko rin, magwapa. Ngala. Ano, Jen? Nagilty ko. Guilty yun ka, guilty yun kayo. Lain kay Palmanaw. Malo sa Ano ba tababay. iya lang istoryahan mo, di ba? Oo, Wasi gusto, di na sa pagkita so. Pero di pa sila uyab. Di pa. Ngayon pa. Kita na sila. Awa, teka, so kaya di pa man uyab, no? Yan lang girespetaran ba taon baga? Ang yan lang, nabaw taong babae. Oo, lain. Talantaw. Hay, naman yung... Maluoy sa taoy, taon sa babae mo. Kaning mga textmate, mao ni usay hinungdan nga dunay mga magtiayon nga dili magkasinabot. Tinaw. Oh, akong balikon, kato ko amigo nga ningon ang iyang asawa, mabasa lang ang kamot ug manghunaw. Oo, kay dito niya kaila sa textmate, wag gyud siya makatugka doon sa tinuray kinaiya sa ilaha. Na nagkauyab, nagkakuan gid sila kaminyo. Kaminyo gid sila. Oh, di ana kaminyo. Oo, yan ang buwag. Kay dili man gid kuan ang ilang pagka Oo. kuan. Mas lindot gina personal magkita. Oh, bito sa amo, kung doon ay may minyo, kay kami lagi sa amo, kung sa garan sa Oslo, mga mag-uuma man sa among baryo, kay bukid man amo, di man may tagalungsod, ang mga tigwangan sa amo, mingon nga, uy, maminyo na biya Stepan, magkako na siya babae, kas kuan, di kas malabalay bukid nun. Mingon nga, onya, kamao ka na mga kumpay, kamao ka na mga tugay. Ay, sa di ay pagkumpayon. Pero sa di, uy, ka. Kala na ka na expression lang na sa amo, sa ba, ambot ko sa bot, ang kinaiyaw niya, bahay ni kabot. Kayo sanon ba? Dito talagang mag-expression, manghunaw mambasa lag manghunaw. Dito talagang ekspresyon lang. Mabasa lag mang. Mabasa Sa to lag pa, manghunaw. mabasa lag manghunaw, tapulan na siya nga babae. Oo. Tapulan. Kundi Di na hindi siya mo Lain po nang mahugasan lang mangihi. Lain po natin Pres. kundi airtime. Ang gas now sa di mo eh. Pero abi na para nako dili maayo biya na kanang text mate niya mag-uyab mo sa text mate. Kagibaw unsa kinaiya sa laki, Di. unsa na siyang pagkatao nya mahinayak na to nimo. Di ba? Mo pwede kasagaran usahay nga moadto ang babae kay ka text mate niya nya gi-rape. Diba? Oo, na iba na Nagipatay. Oo, muna yung dili maayo. Murag way gamit ang cellphone natin Pres no? Kanang asawa, manguyab og lain. Oh, ang banasan, Ano, manuyab manuyab biglain. biglain. Ya, wala bagi, dili ra bagi nimo masakpan tungod kay takes man. takes ra. Gawas ko mabilin ang Cellphone? cellphone niya, mabasahan. Mabasahan, oh. Mo, Pero kana ako, inana. wala gyud ko'y komportable na yung Kana mabili bitong, ng cellphone. kana bitong, numdum ako sa una sa wapa ka mo Kaya mo masang i-erase man nimo ukuan. Alan. Numdum mo ka alan. Ano, kami na pang binay. Numdum mo ka alan. Nga naman. Kung retire ba na amang ko'y programa Domingo? Di man yung kumudawat at tunay na text-mate. Ikaw nyo gusto mo makuan, mailugan mo cellphone, ikita ninyo. Tarawat to sa reklamasyon. Tinaw. Dili kayo kugunahan. Dili ka kanang ma-bridge sa mga kanang mga mag-text text-mate. mate. Ako Bitaw. rin announcer itong mga tuiga nga bahala na mo ingon mo nga ako rin ginahi sa pag announcer nga dili mo wanted text mo unya yung magkita mo pero ito na sa reklamasyon nga giagaw nga yung cellphone gidunggan Ako gaduda sa kuno mo ba nga no di ka masugot. may naman Gusto sa kamuangkon sa mga laki. dili Abi ni ba ti Pres nausab na sad bayaan ang akong anak nga gikuhaan ba to sa Oo, cellphone. oo. Nausab na sad ang nitabo niya sa lain na sad nakakita gid siya. Mo ba? Oh, dinha Natagaw gapon sa may pabutang-butang o mga pabutang-butang. hugaw. Oh, estudyante taon Unya, wala siya mo badlong, wala siya mo... Waaman siya kabantay nga mao pag kuan naman sa babae nga nahugaw ko sila. Hala ko cellphone na naog na. oh na nakuha na Mo lagi ng pabantayo na to na sila. Kanang ina na Manaog sakay na. kag jeep. Inana. dili na gid Ayaw, bahala nagbingon ang tao nga, day, dong naay hugaw si imong abaga nga bahala sila. na. Ayaw gyud pamapa. Inga lang nga ikay kuha dong ganahan ka. Ayaw gyud kay mao na ilang ikuan silang kamot kan ilang kamot nga abti kay Abti sila. kayo. lain maglingaw lain magkuha Oh, kay do naman siya back up.
Ang ako, Ate Pres, nga kanang ayaw na lang ni ipakita yung mga cellphone. Kaya dili na siya magbuling-buling. Naman sa dili pakita bam, pero na kay bag, Bakit na balikan. din mo tubagon? Imong Tinuod, imo ini matubag man yun. kuhaon man sa bag. Di, makabantay ko sila, Oo, Pres. malakay Sa yung isuot yung bag. cellphone, oo. May kay sila mag... Michael sila mo sa ikwa mga ingana, no? Hinahinay. Munang ayaw gyud mo update gyud. Abtek yun mo. Basta Ayaw na mo patintala ng naibuling-buling. unya naa gani mo sakay nga magdagbag nga dagko nga waysod. Waysod. Unya uneasy siya, di may mutang Ah. sig luraw-luraw ang mata ana. Musuot bisag gamay nga lugar suot iya muling Oh, likod yun. kana bantay may dili na kuan dili na taro nga Dili na pagkatao. taro nga pasayro. Munay bantayan ninyo. Nakasakay ko ngayon na Ate Pres. Oo. Despiertes. Nilana nga Oh, uneasy di. katulad. Ano niya ipapang? Mga Supre nila turi. Ati Pres, nga gikan bi ka drama. Ang galing ko, dito ras yun siya kinadaplinan. Ang usa ka taon, isut-sut, giniya ka na ba? Oh, musud, musud-sud yun na. Ay, nahurot yun yung budget taon. Musamsud niya bisag gamay nga. Ikuot. Porting gulang pa pang taon. Ano Muna, pa pang ato? muna ilang kuan musuod gyud sa bisag huot. Na Patula. pagyapon. Oh, manako no. Okay na ko no. Sige na. Okay na? Oh, sige na. Ato na ka? Nala. Nahala? O, para to, Merry Christmas! Merry Merry Christmas sa tanan! Ito nga nating paminaw. Salamat! May Pasko. Salamat sa inyong pagsunod kanunay. Ambot pila na ni katuig nga itong tulumanon. Kung ako'y pasultiyon. Kaninyong tanan, Merry Christmas! Gikan ni atong tulumanon! Kung ako ang pasot!